Nagduka na ka? Oh, diyan ta! Good day and hello everyone! Apil na ang mga kanahan. Kay kitang tanan adunay puruhan nga mahimong ligdong o kasaligan. My name is Rico Panadero, ang inyong macho, guwapito, romantiko, garantisado numero 1, ang Prince Charming sa mga bao. Ang tao nga sa kanunay gikagubtan o gilugan sa mga irong bangkilan. Ang kanindot sa Subo, ako yung ipasigarbo. Pinagi sa kong mga hulagway na ako nang ginahanay. Human sa pagpinuyo sa balay tungod sa kubig nga makamatay. Salamat kay Higala sa imong pagrakbay. Kung ikaw nalingaw, ni walay gamay nga pagmahay, subscribe na Higala, ayaw og diki-diki, aron akong bulsa di maapiki, kay tungod sa COVID, ako sa Bombay nagibid-ibid. Atong i-promote ang Subo aron di mangluod sila pulapo, pwera lang sa mangunguot na naa sa dalan nga huot from Kulon to Kiyot, gawas na lang sa kaminupot kay mga bayot ra didto ang kusog nga magbagot-bot kung juts ang nakuot. Sa panahon sa COVID, daghan ang nagpa-vaccine, nagpa-injection, bisag dunay alta presyo. Nagnihit ang BioGC, kay kitaguan daw sa INSIC. Ambot og tinuod ba? Wala tay ebidensya. Busa ayaw kay seryosuha, kining akong istorya. Kay kinidili ang arangkada ni Sir Leo Lastimosa. Ug ang tanan dinhi, puro sa jud komedya. Sa mga mahilig mag-ride ug moadto sa bukid, i-cancel sa Higala kay mahal ang lana. Naghuramentado si Putin, gibombahan ang Ukraine, nasuko si Biden, gusto siyang ipatutin kay daghan na nga angin sa pagmahal sa gasoline. Anhin na lang kukutob mga brats. Travel vlog ba niyo tinunto? Inawat punta inyo kung mapasaylo, kay bitaw naglibugsan ko. So, if you can't take the heat, then get out of the kitchen. Sabi ni saya pa kuno, kung di ta kumamang luto, panghugas na lang ang plato.